Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, mayong buntag mga higala ang mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw. Dini sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala ng mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mubalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuuran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini siyang higala Brother John Dihito, kini usab si Brother Levi Claves. O aduna tay mga bisita karong buntaga, sila si Amy Jane Espinosa og si sa Umapad Church sa Mandawi City. Amani mo kanta karong taod-taod ato ni paminahon kanya niasay iyang kauban ni October. Okay, karong taod-taod ato ni paminawan ang iyang awit, no? So nining sayos kabuntagon among itunol ang mga pagpangumusta nga na kanyang tanan, ang mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon. Kinasing-kasing muna mo higalang gina-welcome sa ato nga tulumanon. Atong mga pinalanggan tigpaminaw diri sa Negros Oriental o Occidental Negros, welcome kamong tanan. Atong mga tigpaminaw diha sa Tubuso, kumusta din lang Brother Elmodang Flores diha, o niya nila ni Ma'am Marilo diha sa Escalante, o niya tanan na lang nga naminaw diha sa Negros, no? Welcome sa atong programa. Makahimo mo higalas pagpadang atong mensahe karon. Text lang mo namo ni Brother John, o pwede ari mo message higalas sa ato nga live, no? Atong Facebook live aron atong mabasa ang inyong mga importanteng mensahe. Labi nag-aduna mo yung mga pangutana o niya atangin ninyo higala ang panahon sa pagtubag sa inyong pangutana. Kay makaparticipate mo higala o niya naamoy mga dugang tubag, mahimong inyong ikapadangat aron ato siyang mabasa, makahatag mo dugang pagpasabot ngadto sa ato mga pinalangga nga tigpaminaw nga nagpadangat silang mga pangutana. Okay, ato mga tigpaminaw diri sa Masbati karon, labi na mga viewers nato daghan to di sa Masbati. Welcome kamong tanan mga tigpaminaw to di sa Biliran Province. Mayong buntag sa tanang taga Biliran o niya tanang taga
probinsya sa Leyte. Suki na itong matik paminaw. Kumusta diya sa Ormoc City? Aniya tanan diha nga naminaw bisan pa man diri sa Merida. Aniya diha sa Palonpon Leyte, mga suki na itong naminaw diha sa Matag-Ob Leyte, diha sa Isabel Leyte. Good morning sa Dias Kananga. Aniya dinhi sad sa Tabango Leyte. Ato mga suking naminaw diha sa San Isidro, diha sa Kalubian Leyte ug Disbiliaba Leyte. Aniya ato sang pasalamatan ang atong mga kahigalaan ni ining mga dapita atong gipang-mention nga nagagamit sila nining kabuntagon og mga lanog nga mga sound system, mga trompa ginakalabanan gipanggamit tungod kay ilang gibati nga mo-share sila sa pulong sa Ginoo ngadto silang mga silingan paagilas pakigbahin sa pulong sa Dios. So salamat kaayo. O diri sa isla sa Camotes, kumusta sad ang tanan taga Camotes Island nga nagpaminawan. Unya ato ding itunol ang pagpasalamat ngadto kang Brother Tato Sotelo sa iyang mga trumpa nga gigamit diya sa Lower Kagkagan og tanang mga silingan diyang naminaw sa lanog sa iyang trumpa. Kinasing-kasing mo namo mga higala nga gina-welcome sa atong programa. Unya diri ta sa isla sa Bantayan, naglangkob sa tulo ka mga lungsod, Madridejos, Bantayan o sa Santa Fe. Mayong buntag kinuntanan, dias Madridejos no, mga suki nitong tagputing paminaw, mga Tayaktak family dia, mga Layos family, mga De La Cruz, o niya Iscario family dia, o uban pa natong mga pinalanggang naminaw dia. Welcome na sad mo ning sayos kabuntagon. O niya dias Bantayan, ato dia itunol ang mga pagpasalamat ngadto kang Brother Eliseo Cordoba dias Bawd Bantayan. Sayang sound system nga ginagamit kanunay sa pagpalanog sa atong programa mga silingan nga namati diha sad sa Lipayran kang Brother Locernas Senior. Salamat Brother Locernas sa imong mga trumpa nga gipanggamit dihang naglanog-lanog ang atong programa. Unya diha sa Tikad ato sang pasalamatan kang Brother Cotijo, trumpa gyapon gigamit. Murag bago lang nahuman ang crusade diha sa Donny Homes. Brother John o Pastor Lauron ang nagdumala sa crusade diha. Gahapon murag na ay baptism siguro itong mga 22 kabuok. So congratulations no. Saan ko ang dadalabi? Diha sa Donny Homes sa Bantayan, Bantigi. Yes. Ay crusade dito sa Brother John Proventiran. The only town of Pastor Lauron mga sa Bantayan. Iya ginang kuan ganang Pinoyanan. Diha maputli og pusod ang Suras, Bantayan Island. Kantod karon na amyapon nilang balay diha Brother John. Yes. Good morning ng tanan sa Bantayan. O niya ato mga pinalangga nga naminaw sabdiri sa Santa Fe. Welcome ang tanan taga Santa Fe. O niya atong pasalamatan si Brother Lot sa iyang sound system. Niya kumusta di ang tanan taga Islas Silantagaan. O niya tanang taga Islas Kinatarkan nga kanunay yung naminaw diya sa Islas Malapascua sa Carnasa Island ug dinhi sa Islas Hibitiel. Welcome ka mohigala. Nya padangat na mo mga mensahe kay aron atong mabasa karong taod-taod ang inyong mga mensahe dinhi sa atong programa. Anya atong mga suking naminaw dinhi sa mainland Cebu kutob sa naabot sa latos sa atong tingog karon. Makuha magunis mga kinatungyan mga kabukirang barangays diha sa Balanban. Kumusta di ang mga Latayada family diha? Diha sa kabukiran sa Asturias, sa Tuburan, diha sa Tabuilan, no? Good morning yung tanan. Aniya, kumusta di ay diha sa marag na apoy crusade ginahimo sa Tuburan, Brother John, marag naasad to'y mga dunay baptism maghihimo gahapon, magdaghan sa itong mga baptism kay marag dako-dako man itong crusade. Sila si Pastor Lucimo niya na marag na foreigner iyang kauban. So, good morning yung tanan diha sa Tuburan, diha sa Tabuilan, no? Anya marag naas Brother Dodo adopla diha ang nagalihok nga liman diha sa Tabuilan. Daghan-daghan ang mga churches siya bisitahon diha sa Olivo, diha sa Dalid, Kalumbangan, sa Gimpilakan, apil na ang kinawahan. So, good morning ng tanan diha do nga nagpaminawan atong mga listeners of Diris Kalambua. Good morning ni Brother Maning Masbang, di palang dugay nahimo na tong kauban sa pagtuo.
tungod sa iyang kanunay pagpamati sa itong programa. O niya, ni Brother Felipe Solira pod, Brother Pipi Orsabia diha sa Barangay Saba, San Remigio. Ato gyapon ang radio listener nga nitong alas ng simbahan. So bayang buntag nimo Brother Pipi. O niya ato mga tigpaminaw dito karon sa diha sa Carmen, labi na diha sa panalipan nila ni Brother Mario Alquizar. Tanan diyang naminaw sa Katmon o bisan pas makabukirang barangay sa Katmon. Good morning sa tanan taga Agsuaw, taga Bungyas, Katmon. Sa tayo mga radio listener nga na Adventist na napita. Dias makabukirang barangay sa Sugod, no? Good morning sa tanan taga Sugod nga naminaw. Tanang taga Bourbon ato sang gina-welcome unya diha sa poblasyon sa Bourbon, bisan pa man diri sa barangay sa Laaw. Nya good morning sab diri sa barangay sa Bundo, no? Labi na diha sa mga Morillo family. Ato sa mga Ursal, ato mga suod na diha. Good morning ng tanan. O ning ato lang Brother Joseph Joseph diha sa Laaw diha atong ipangamusta Brother Joseph, may buntag nimo. O ni ato mga suking naminaw diya sa barangay San Jose, Bourbon, nga mao ni Pinoy-ana nila ni Ma'am Banje, Brother John, ng Brother Luloy, diya sa San Jose. O niya kapag karon panahon na nanay mga ning tumaw nga mga Seventh-day Adventist na himong Seventh-day Adventist dihan dapita, gumikan silang pagsunod, pagpaminaw nining atong programa. Good morning di ay no nila ni Brother Amay Pitugo, iyang Tibok family. O niya, good morning sad ni ngadto ni Brother Rodrigo Villamor nga nagpalanog siyang trumpa di San Jose. Kumusta sad Brother Rodrigo sa imong family, imong pinalangang asawag, mga kabataan o mga pinalangga ni mga silingan diha nga naminaw karon. Ato nga gina-welcome ato lang Brother Rolando Villamor. O niya, good morning sa Diyos Kamanggahan, Kamanggahan Kaguyong ni Brother Rodicindo Noble. Good morning nimo Brother Rudy. Hinaot pa ang Dios magpanalangin sa imong pagtuo kay di pa ni siya dugay Brother John nga nakakaplag sa kamaturan niya. Hinuon dugay-dugay ni siya nga tigpaminos ng programa niya karon siya malipayon nga nahimong SDA gani usa ni siya pinakasayogyong mo abot sa simbahan. Mga alas 7 na magtikaw-tikaw na siya di sa simbahan sa Kadwawan. O ni atong mga pinalangga nga naminaw sab dito ta sa Tabugon. Good morning no diya sa tanang taga Tabugon. Good morning lang Brother John Lubitania diya karon. Nila ni Ma'am Rotsini Lingganay, ngadto lang Brother Joel Tirana. Ay wa pa di mauli brag to pa sa Bohol. Nagtour to sila. So good morning no diyan lang nila ni Sister Rimi Montiliano or mga Montiliano family ngadto sa mga Ando family diha sa Tabugon. O niya good morning sa mga Ilarcruza family diha sa Managasi, Romagos, mga Soliano family, o niya mga Nano family, daghan tag mga suking naminaw diha. O niya napo tay mga nahimong mga kaigsunan sa ilang kanunay gyud nga pagpaminaw sa atong programa. Nya good morning sa atong mga tanang mga naminaw diri karon sa Ilihan, Barangay Silihan og diha sa Kadwawan. Ato ding itunol ang pagpasalamat ni Brother Ben Estor sa iyang trumpa nga gigamit diya sa Mahayahay, Kadwawan. Nya good morning po sa mga silingan diya nga naminaw sa ato nga tulumanon. Anya sa atong mga kaigsuonan nga gikan sa Eden Care Group, no? Mga retired na teacher kalabanan nga gikan sa Adventist Academy nga naaron diya sa Kadwawan, sila'y compound diya karon. So good morning din yung tanan ngadto sa mga pamilyas mga arogante atong gina-welcome, mga pamilya sa mga Risoor, mga Alicos family. Anya good morning sad sa mga pamilya sa mga Corralde, mga pamilyas mga Agwa diya nga naminaw. Anya good morning sa mga Tirana family, mga Fuentes family. Tanan na lang ngatong mga kaigsunan o mga kahigalaan diha sa Kadwawan. O niya ato mga suking naminaw diri sa Barangay Sabsalibho,
duha sana ka mga sound system diha nagtingog, kang Sister Linda Kamay o kang Brother Lolito Irmak. So tanang taga Libho ato mga suki nga naminaw diha karon, welcome. O niya dirita mga higala sa Kanagahan, ubay-ubay na nga sound system diha nagtubag-tubag diri sa north portion sa Kanagahan. Tumpag ginasad gigamit ni Brother Berne Katakes, no? Salamat sa mga silingan po dihang mahigugmaon kay namati. O niya diha sa sentro sa barangay Kanagahan naapod kang Brother Christian Vistar, trumpag gihapon. O niya diri sa dapit sa norte, south dito dapit kang Brother Bernie, kang Brother Ani Priscilias pod, new convert na sa Adventist listener sa itong programa, o sa naka-family sa duha gina ka trumpa ang gigamit niya diha sa Sapanggamay sa Kanagahan. O niya mga pinalangga dihang mga silingan amo nga gina-welcome karon sa atong programa. Niya kumusta sad ni Brother Lando Itang. So good morning nimo Brother Lando, uban si mong family nga taon-taon na siya Brother John nga naminaw atol sa baptism atong pila pa ka semana ang gihimos Kanagahan. Katulor na siya katambong sa crusade pero matod pa niya pag desisyon na, pagtawag desisyon siya, wa ko magduha-duha brother sa pagtindog, pag-decide tungod kay dugay naman kung nakadesisyon nga mag-adventista ko tungod sa programa sa radio. So salamat kayo Badlando, minaw gyud karon. Kumusta day imong pinalangang asawa diha? Sa apelyido ano Badlando Itang, Brother John. Itang Parente po na ni Brother Chudulo. Brother Chudulo. Brother Rodilo. Ito sa Saudi Arabia. Diin man ni sila ron niya, si Brother Lando Itang. So na sakop siya sa Kanagahan gyapon sa Panggamay na. Ila gining parente ning mga itang ni Asdaha Diop sa Isidro Leyte, mga Adventista na pod ni mga itang diha. Ang tingala ko pagka kita na ko niya patol-atol sa baptism, gitawag ko niya agaw. Siya agawin ko agaw dito kay may pagkaparinti butas mga itang Brother John. Ay, so nindot ang na akong lola itang ilas imong kadugo pagod. Agaw pareha tag pagtuo agaw Adventist ako. So, salamat kayo. Subay siyang makaagis kinabuhi. Ngay labihan niya ka sugaro hindi rebis siya. Daghan siyang mao pero totally gidritso niya og biya tanan tungod kay nakasabot siya. Nindot Brother John pagtuo. Ang Brother Loribe ang kasing-kasing kung mahigugma diha sa Ginoo anay angay kawilihan pa. Talikda ng tanan nga mga butang nga ikalaglag kay higugmaon na ang mga butang nga ikaluwas. So mga bisyo niya automatic Brother John. Dito ko nibisita ko atong Bernes kay wa mi ko kana sila. Nagpangutan ako dito, nadumduman rin ako dito ang ilang balay. So, lipay kayo nga, nagka-istoryahe siya mi dito. Okay no, good morning yung tanan sa Kanagahan. Kay mura ni Dapita, Brother John, ang ubay-ubay nga nagamit og amplifier nga with trumpag yun. Murag matabwag ang tibuok barangay sa Kanagahan. Maabot pa sa ubang mga barangay, mga silingan. Nya kumusta sad ang tanan taga kinawahan atong mga pinalangga dihang mga kaigsunan makigalaan na minaw o nya diri sabta mahigala sa diri sa Busogon daghan po ta mga pinalanggan tigpamilos Busogon. Kumusta sad ang mga pamilyas mga Sumalinog diha nga always taga paminaw o nya mga lumuntad family diha sa Takop o nya guban pa nato mga higala ding naminaw diri sad sa Lambusan. Kumusta din mga Frasco family diha? O sa tanan na lang nato diyo makaigsunan, makahigalaan. Yung ato lang Brother Christian Lumihok ug iyang family. Nya diri sa barangay Tumbungon atong gipahinumduman day ang mga kahigalaan nato diyang naminaw nga kon pananglit higala mangita o nagkinahanglan mo og mga pisa sa inyong motor, di na layo ang inyong palitan. Gipadul-an na gyud mo diya sa Tumbungon. Pangitaalan ninyo diya ang Advent Motor Parts. Sayon kay nang dumdumon kaya na sa kilid sa highway at bang sa public market sa Tambungon. Ang Advent Motor Parts gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Grime Sigarino. Abli na sila gikan sa adlawng Domingo, kutob rapod sa adlawng Bernes.
So paniguro mo kas Domingo Cotos Bernes kay Sabado di mo kapalit kay sirado na ang ilang tindahan. Nya good morning sad sa tanan taga Anapog nga naminaw sa atong programa karon. Labi na ni Konsehal Norland Pagal. Tanan na itong mga higala di ang kaigsunan, bisan pa man diri sa Bangkasan, no? Atong ipangumusta atong pinalangga nga barangay captain diya si Brother George Lunag yang family. Tanan nga taga Bangkasan, tanan nga taga Kamansilis, barang napoy umaabot ka crusade Brother John sa Kamansilis. Kunwa ko na sayo, barang Pastor Ilustrisimo man siguro, mag-crusade. So good morning niyong tanan no sa Kamansilis, diri sad sa Manyo. Atong suod kayo nga usas mga maagtikon, marisigong barangay councilor, si Brother Elvis Peritos. Brother Elvis, may buntag nimo. O sa tanan diha nga mga silingan nimong nagpaminaw karon. Ato mga tigpaminaw diya sa barangay Luok, San Remio, o kumusta ding mga Lopez family diya, mga Vargas, Ibanez family, o diya ngadtos mga Monteroyo family, diya sa poblasyon yun sa San Rem, mga Samson family, ngadtos mga Suson family, kumustang mga Larga family diya sa Argawanon, mga pamilyas, mga Likigan, mga Layon family, mga Kabatanya family, o niya diya sa Patag San Remio, ato sa pangumustahan ng mga ansyano o mga Muraka family. O niya good morning sad sa mga Olahi family. Good morning ni Brother Michael Olahi, o ba ni Melros, no? Argawanon, ilang family karon nga naminaw sa itong programa. O ni ato mga suki nga naminaw dito sa Daan Bantayan, labi na di Asmaya, mga Dihito family, tanan diyang naminaw Asmaya, ngadto sa mga tigpamino nato no diha sa Aguho, labi na sa mga Punay family, diha sa Daan Bantayan, magdaghan ng mga Punay diyan dapita. O niya good morning sa tanang mga Punay, mga Mireles family. Niya ato ng pasalamatan si Brother John Punay, siyang trumpa naglanog-lanog diya sa Talisay. Good morning no sa taga Talisay. Atong tanan nga mga pads diyang mga mads, Brad and Sis, tanan diyang naminaw. Atong gina-welcome sa atong programa. O niya mga suki natong naminaw sab diri sa Midilian. Good morning sa tanang taga Midilian nga nagsunod sa atong programa. Labi na sa mga De La Cruz family, des dang lungsod, mga Guliemas family, ngadto sa mga Tundag family. O ni ato mga tigpamino proper sa lungsod sa Medellin, ato siyang gipangumusta ang atong municipal councilor diha, ang atong suod sad si Brother Raymond Olivar. Konsehal may buntag nimo. O ngadto lang Brother Felipe Solira, ng Brother Alex Ganyada diha sa Lamintac Norte. O ni atong pasalamatan dahil karumuntaga si Brother Terbo Pobadora, sayang trumpa nga naglanog-lanog diha sa 108 Medellin. O niya good morning sad ni sa mga pamilya sa mga Malinaw nga nagpaminawan. O niya ato mga suking naminaw din sa Bugo City, Cebu, nga naginusarang syudad sa kinatumyang isla ning Cebu, mga higala. Ang Bugo City, atong ipangumusta ang tanan taga Binabag nga naminaw sa programa, ngadtos mga Gabiana family, mga Bersero, o niya mga Olingay family. Welcome sa itong programa. Niya good morning sad nila ni Mr. Ami ikot diya diya sa San Antonio. Ngadto ng Brother Lino Sir Perla, ngadto ng Brother Elmer Lacerna og iyang family. Tanan nga taga Lapas, bisan pa man diri karon sa Kabangkalan, ngadto nila ni Scout Ranger Isagani Aratsya. Sir, may buntag nimo. Og salamat sa imong makanunayong pagpalanog dinhi sa atong programa, sa imong sound system na imoy gamit diya sa Kabangkalan. Welcome ang tanan dihang naminaw. O niya sa mga Lipaw-Paw family diya, good morning. Good morning sa lang Brother Alan, og ni Sister Amelia Bisabilia, mga radio listener na to ni ato sa lang Brother Joseph Kimno, mga Kimno family Dias Baas. Good morning sa mga Derder family, ngadtos mga Orsal family. Ato sang pangumustahon ang atong mga tigpaminaw Dias Guadalupe, labi na Dias mga Humawas family, mga Baldosa family, mga Monies family. Anya good morning sad nila ni Pastor Hill Eduliberio yang family dia. Anya ngadto ni Brother Elmer. Good morning Brother Elmer. Anya tanan nga naminaw bisan pa man ngadto na ni
Brother Edsel Ledisman, la ni Ma'am Eving, uban silang family, la Ma'am Joy, la ni Brother Merjon Kabagi. Welcome sa atong programa, tanan diyang naminaw sa Guadalupe, o ni ato mga listeners sab diya sa karon sa Udlot, o diya sa Marangog. Good morning sa tanan taga-tagasa, atong welcome no, ang tanan taga-tagasa, taga-Marangog. Doon na tayo free clinic nga paghimuon karong sunod Domingo, Pizza 20 na. Ana na himua sa Seventh-day Adventist Church diya sa Tagasa. So tanang Tagasa, kung doon na mo problema, pwede mo mo-add po dito sa karong Pizza 20 Domingo na. O nanatay mga seminar nga himuon sa matagabi 1 week seminar na pagka Domingos gabi 1 week ron na siya. So pahimusli ninyo higala ang pagtambong katilagsaon kaina nga mga lektura nga inyong mapaminawan sa panglawas o mahitungod sa pulong sa Ginoo. So ayun nyo si Piata, magsugod na karong Domingo, sunod Domingo, Pizza 20, hantod sa Pizza 26, anining bulan sa Agosto. O ni atong mga naminaw na, Brother Neil John Dia Bersero, ang madasigon, mapikong layman nga nagsuroy-suroy, no? Good morning yung tanan, mga Bible students ni Brother Neil John. Good morning. Ato lang Brother Carding Hilig. Kanya tanang naminaw diri sa Sukon, ato siyang gina-welcome diya sa Simbuawan na Ilon. Good morning diya sa mga pamilyas, mga Lipon. Kanya ngadto sa mga pioneers family diya nga nagapaminaw. Good morning sad sa mga Hilig family. Ngadto sa mga Ritoya family, mga Canales, mga Berdida, mga Bulambaw family. Kanya good morning sad ni Sister Leoning. May buntag nimo Sister Leoning diya sa Adamayo Beach Resource, no? Good morning sa imong salamat sa kanunay pagpaminaw ni Brother Johnny Alboro. Good morning Brother Johnny. Ngadto sad ni Brother Wilfredo Sarsaliho. Kuan ni baptism lagi huwat ni Brother Wilfredo, Brother John, man na siya og Bible study. Katong atong radio listener nga before Yolanda, nagtuma na siya sa pong Ginoo. At last karong panahon na baptism na iyang gipaabot. So may buntag niyo Brother Frido, uban sa imong pinalangga nga asawa, imong anak, mga silingan diyang naminaw dias na Ilon, no? Good morning sad sa mga pamilyas, mga mulihon atos mga Fernandez family. Gipahinumduman sa nato atong mga listener nga kon pananglit higala doon na mo'y plano nga magpataod mo og mga roll up, mga sliding doors ba, mga grills, guban pa mga estilo higala. Among i-recommendar ninyo, doolan ninyo ang Jorets Roll Up Services nga naa kana nahimutang sa Panabilan na Ilon, Bugos City, Cebu. Gipanag-iya kana sa Magtaayon, Ritzel og Jodito Mulihon. So sa gihapon, abli na sila gikan sa adlong Domingo, kutob sa adlong Bernes. O ni ato mga suking naminaw diya sa Gairan, bisan pa man diri karon sa diri sa New Public Market ng siyudad sa Bugo. Onya good morning sad no sa atong mga tigpaminaw dinis dool gyud nila ni Brother Sammy Pamilarag yang family ngadto sa mga Makipig family. Onya atong gipahinumduman atong mga tigpaminaw dinis sa norte na kon pananglit higala dunay problema sa atong pananaw, diferensyado ng atong pagpananaw. Gusto tang mabasa pero nakabasa na naisulbad anak karon panahon na. Duula lang ninyo ang Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic na nahimutang sa atbang yun sa Land Bank ni Siyudad sa Bugo. Sayon kainon dumudumon higala. O niya, abli na sila, gikan gihapon sa adlong Domingo, kutob sa adlong Bernes, alas 9 buntag, ngadto sa alas 5:30 sa hapon. O niya, gipanag-iya ka na sa manigtaayon nila ni Doktora o ni Dr. Conilav V. Lobitania. Kanya naslay branch diri sa San Remigio at bang sa Prince, mga higala, Kilijos Highway, pangitaan yung Icons Optical Clinic. Sirado na sila o adlong Sabado. Pwedeng tawagan ninyo sa iyang cell number nga 0918-503
4734. Aniya kanang ila ka ng computerized na ilang pag-check sa ato nga mata. Pwede po gana mo siyang mama. Ang kanang karaan kong optical clinic sa Bugo City, ang Birake Lubitania Optical Clinic, no? Sa yon kanang pangitaon tungod kay kalabanan, nakadumdum na anak kay karaan man na nga optical clinic mahigala. Pero sa gihapon, aberto na sila gikan sa Domingo, kutob sa adlaw nga Bernes. Okay no, kumusta ni Brother Andy Nobalsab diha sa dinhi sa Barangay Kayang, no? Unya murag naay daghang mga Bible students diha karos Kayang. So good morning ninyong tanan. Unya sa mga Olivar family. Good morning. Unya good morning sad sa tanan taga Pulambato. Unya tanan nga taga Don Pedro. Kutob na lang sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast. Atong mga viewers sa naglain-laing part sa kalibutan, gina-welcome mo na mo higala dinhi sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. So ato ding tagaghigayon sad si Brother John sa pagtunol nga na kaninyo sa mga mainiton nga mga pagpangumusta. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Mga higala, welcome din sa atong programa. Dalaygo ng Diyos nga siya naghatag sa atong mga maayong panglawas. Dugang kinabuhi ug kusog, siya maong Dios ug hari sa atong mga kinabuhi. Busa sa tanan nga mga naminaw karon ug kutob sa giabot nining atong Sibya. Welcome and may the Lord God bless us. By the way, karong buntag higala doon na tayo bisita gikan sa Umapan Mandawi. Unya ako ni sila nga gihangyo nga kung mahimo matagaag lugar dinhi ang atong program kay malipay gud ta nga naay makabisita. So salamat nga ilag ragyod nga gisanong ang akong hangyo. So ni aron si Miss asara to ang kuano Amy Jane Espinosa. Okay, niya si Amy Jane Espinosa o si Sir Abimelech Soy Bagyo, no? Ato ron nga nahimo bisita karon. Okay, ato na ba nga kung ano ba delivery? Pagkantahon. Atong tagaan rog higayon, Brother John. Ako sa ring basahon kining ato sa ring basahon kining niya sa ato nga screen. Siguro ato ni tagaan si Ma'am og tulo ka awit siguro. Oh, yes. Tulo ka awit. Salak, Brother John. Yes. Yung awit. Oh. Okay, andam-andam na di, Brother Ma'am og tulo ka awit, no? Okay, ni si Bibeth Mariket Orsal Liwag. Tighana naman aning kuan. Okay, ang mama ana Mariket, ang amahan Orsal. Kaso nga lang mayroon ng kabiyak sa buhay mo na Liwag. Update dong Liwag, Virgin. Magkaroon pa man ko naka. Sa kuana sa kanana Quezon City na iyang bana kay Tagalog man na pag pamay ana in town murag online lang lugar, no? Anya dito siya sa murag Saudi ba siguro ni o Dubai ba ni si David. So thank you so much for viewing, ha. Diyos magapanalangin nimo. I'm always praying for you. Okay, ang mensahe. Good morning, Kuya Levi o Kuya John. Watching from Doha, Qatar. Sa Qatar. Doha, Qatar, Virgin. Sa Qatar. Dato mag Saudi ba sa Qatar na daan na ron siya. So good morning, Sir Bibeth. Niapod si Sir Eliser Mahinay. Good morning. So good morning sab, no? Diya sa Tabuilan. Anya niapod si Brother Joseph Kimno. Maayong buntag usab diha kaninyo, sir. Brother Isaw. So wala diris Brother Isaw, Brother Joseph. So medyo sobrang busy gid si Isaw ron Brother Joseph kay may namatay pud lagi nigkinahanglan sa gabi mo di kare sa radyo unya nag groundwork pud sila muna nga usahay og Tagalog pa paminsan-minsan na lang makaanhi sa atong programa. Busy kayo. Siya gid ang usa sa ato gid nga inunta kanana ang backup. Anya niya pagyod og sa tanan nga naminaw og sa gabyo karon sa live. Mayong buntag sa tanan og salamat sa pagbasa, sir. God bless sa tanan. Niasad si Brother Senio Muñez Tequilio. Good morning ninyo diha Kuya John og Kuya Leve.
Yes, good morning dong. Unya asa makaron naa kas tambungon na usam sa nis ato agud nga converted sa atong programa uban siyang mama kita naghandle ni sa Bustani. So thank you so much dong. Anya niya sad si Brother Jeffrey Joseph Distura Nubabos. Ato ning gigreet kaganya sa Lao. Brother Libby, good morning. Good morning Brother Joseph uban sa imong family no. So malipay kay mi kon mo magkita ta sa church. Kanya po si Brother Joseph Kemno, wow, kanindot anang imong mga hinagiban sa Dios. Sir John, daghan kayong maayong pagka-file ba? Lain-lain ni og kuan, lain-lain ni og Version. sa gid ni sa akong gidala pero natay daghan nga mga Bible collection, iba-iba ang translation pero kining mga translation na or salin lain-lain ni mao nigi kasagaran nga common nga ato nga magamit nunya Ni Armalite ani nagkaran puti pa. niya wa gi mailiw ang tawo nini. Bungkag yun ang utok sa tao. Mausap yung direksyos kinabuhi. Okay, niapon si Jofel Borniola de Hito Miralias. Ma'am, mayong buntag na ansa man na karog mas bati o di agaglanaw. Kumusta mo tanan din ha? Ang Diyos magapanalangin sa inyo. Okay, yang minsay, good morning. Anya si Bebeth Marikit Orsal Liwag. Good morning, Kuya John o Kuya Libby. Watching from Doha, Qatar. God bless. So, salamat, ma'am, sa mong pagtanaw. Thank you. Anya niya sad si Jared Espelita Alcordo. Mayong buntag po diha kaninyo Brad Lib o Brad John. Request kog song Kanus Apa. Kanus Apa. Jared sa Kabintan Ormoc. God bless. Kiniya po si Alger Lipon to ani sa kuan Iligan ba? Yes, Iligan si to am gagad na sa mga sawa ani na sa kananang Iligan Adventist Hospital nagtrabaho. Good morning mga ninong og sa tanang mga nagtigpaminaw. Okay, good morning niyo dong. Og ni sa imong pinalangga ang asawa. O niya po si Pirin Regala Soy Bagyo. Okay. Mama. Ayan na nga kuhan. Ayan Mama ni sir. nga Soy butan Bagyo. nga mama. Nya bago lang po din tao na nga gisulayan sa panglawas Brother Libby advent mentan di padugay sa Adventist Hospital. Pan salamat sa Ginoo nga naglugway ra gihapon sa ato mga kinabuhi. Anya yang mensahe maayong buntag ninyo Brother John Dihito o Brother Lebe. So good morning nimo sister. Anya ato ning lilion ang pikas nga screen mga higala. Arita sa mga nag-like o nag-heart sa ato nga program. Okay, nakita nato ni si Jonathan Tulipas. Anya niya si Rosan Ihapon Rosel. Si Ninjen Jas Ginelyn Lumuntad. Si Tomailo Linad White. Anya niya sad si Eliser Mahinay. Marlon Federicos. Anya po si Sir Jerome Patagnan. Sir. Patagnan mo, sir. Good morning, sir. Thank you for being nice always. Anya niya si Lovely Dihito, si Jemuel Dikeno Laloses. Okay, kumusta mo tanan des Malabon City ga? Nya kumusta lang gid mo na kay mama nimo ni kamo tanan dia? Anya nakigoban sa nato si RJ Rivera, si Elvin Tarok Aramig, 1,000 missionary ni. Anya si Marivic Calipano Babaran, niya po si Rosalyn Laurente, marag sa Ormoc ni siguro ni. Niya si Jesse Boy Idolsa, niya po si Brother Edwin Iscario, marag sa Madedehos. Abner Duvalio, si Bebeth Mariket Orsa Liwag, ani sa Dubai. Niya Jeffrey Joseph Distura Nubabos, Virgilio Patindol Rivera, si Brad Berhel. Anya si Brother Alger Lipon, Jared Espelita Alcordo, Sinyo Munoz Tekelio. Anya niya po si Sir L. Nidia. Anya si Mede Langido. Mao ni ato nakita sa screen mga higala nga nag-view karon. So amo lang anamon pagbasa sa diha nga dunay mosulod. Brother John, marag natin kay pangbasahon diha.
Ani ako'y basahon lang. So John, kumusta ug maayong buntag uban sa imong mga kaubanan sana naminaw karon. Mo great lang ko sir sa akong lulo og lula nga hilig yod maminaw sad sa inyong programa og ni Auntie Mimi. Salamat sa pagbasa sir si Leo din. Okay, daghang salamat Brother Leo sa inyo nga pagpaminaw sa ato nga programa. Okay, ato tahigala sa pagpadayon sunahan sa di pata mo basa higala og mga sa dili pata mo basa sa pangutana maminaw usa ta og awit aniya atong awit karon atong paminawan gikan sa atong pinalangga nga bisita nga gikan sa Umapad Mandawi, no? Umapad Mandawi nga mao si Ma'am Amy Jane Espinosa. So mahatag siya og at awit karon nga kabuntagon before ta mo padayon ngadto sunahan. Atong gihangyo, no? Mga kigalaan doon na pa'y gamay nga gi-adjust, no? Dari sa kuan ato nga kuan. Well, ato nga dahil nga pasalamatan, no? Sa pagpaminaw sa tanan nato nga mga kaigsunan din ha sa Nazareth, no? Mayong buntag kaninyong tanan din ha. Unya salamat pod sa mga pamilyang Olasiman, no? Sa inyong diha sa iglesia sa Kumbado. Salamat sa inyong mainiton nga pagdawat namo dinha kagahapon og unya salamat pud sa presensya ni Igsoon Maricar Mongaya. Salamat kayo og sa tanan nga mga kaigsunan labi na sa mga Olasiman family nila ni Mr. and Mrs. Iglesirio Olasiman ug man sa mga anak. Wow na wow ang pangabuutan. Salamat ninyong tanan. God bless diha sa inyo. Bilyaban Leyte nila ni Atinati Insenso, ni Kuya Jose, uban siyang pamilya, Brother Lito Palin. Okay, among gikalipay ang inyong pagsunod kanuna itong programa dinha sa kuan Linaw, sa Isidro Leyte, sa mga Kalusor o sa mga Lumapak family o tanan na lang, Brother Danny dinha. Unya diha sa daha diot sa Isidro Leyte, sa mga Itang family, sa mga Aklon family, og nila ni Mr. and Mrs. Inting Mahait, og nila ni Mr. and Mrs. Agri Dakal. Okay, siguro na prepare na din ha ang kuan ma'am, imong kantahon. Okay, go. Your face is beautiful
and your eyes are like the stars. Your gentle hands of healing, there inside the scars. You whisper, lover, draw me near, and your smile, it brings me peace. Draw me closer, oh my Lord, draw me closer, Lord, to thee. And captivate us, Lord Jesus. Set our eyes on you. Devastate us with your presence falling down. And rushing river, draw us nearer. Holy fountain, consume us with you. Captivate us, Lord Jesus, with you. Your voice is powerful, and your words are radiant bright. In your breath and shadows, I will come close and abide. You whisper love and life divine, and your fellowship is free. Draw me closer, oh my Lord, draw me closer, Lord, to thee. And captivate us, Lord Jesus. Set our eyes on you. Devastate us with your presence falling down. And rushing river, draw us nearer. Holy fountain, consume us with you. And captivate us, Lord Jesus, with you. And let everything be lost in the shadows of the light of your face. And let every chain be broken from me as I'm bound in your grace. For your yoke is easy, your burden is light. You're full of wisdom, power, and might, and every eye will see you. And captivate us, Lord Jesus. Set our eyes on you. Devastate us with your presence falling down. And rushing river, draw us nearer. Holy fountain, consume us with you. And captivate us, Lord Jesus, with you.
Okay, atong hangyoon si Sir Suway Bagyo sa opening prayer. Sir. Mag-ambot ta? O Diyos, nga labing amahanan nga nakaw sa kahitasan sa mga langit. Amahan, naghangyo kami, nining kabagtagon sa imong balaang presensya nga magaban ka na mo. Ablihi ang mga unang nagkasing-kasing, ilibin na ang mga kaigsunan karon nga paminaw. Ikapa ilang kasing-kasing o Diyos, mahimaw silang makasabot sa imong balang pulong, o ilang masabtan amahan ng kamatuoran, aron ilang kinibuyan o paabot hangtod sa imong ikadawang pagbalik. O Diyos, nasayad ikaw sa mga hunag kasing-kasing, sa mga pagpaningkamot, matag adlaw, sa mga pag-alagad kanimo, nang inaot kami amahan, nga kami nakahimo sa pagdaig sa imong ngalan. Nining programa, nin kabuntagon o Diyos, naghangyo kami, nga imo kaning panalinginan, imo kaning buligan o Diyos, nga kini magapadayon, aron kini makapahimo sa pagsabwag sa mga balita, ilabi na sa mga lugar amahan nga wala pa makadungog sa mga balaang pulong. Kini amang gipangaypasalamatan sa ngalan sa sigamang mululuwas. Amen. Okay, padayon ta mahigala. So atog yapon paminawan ang special number gihapon gikan ni Ma'am Espinosa. Hide me down and touch your wings. Cover me within your mighty hand. Hide me down and touch your wings. Cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm.
Okay, salamat ma'am. O niya mo to na tahigala sa unahan ato ning basahon no. Panahon na sa Kuan Brother Libby, instant reaction ato sige, sa sige. ning pasunod. Pagguwa na ko kadali na sulod ni. Wow sir, kanindot ba og voice anang ni awit unsa man na single pa na siya? Yes, I'm sure single but not available. Okay, si Buni de sir inyo hang tagapagsunod sa inyong programa. Niya pay usa halaka lahi naman pud lagi na sir sa imong gidala sa una. Pareho sila nice og voice. Si Mira de sir. Okay, salamat kay Sir Mira for appreciation. Yeah, may the Lord God bless us all. okay, mo padayon tahigala ato ning basahon no ang pangutana nga moy ato nga salo-saluan nining sayo sa kabuntagon. Okay, good day. Tinuod ba nga ang napulo kasugo di na tumanon? Ang ato kunong tumanon ang sugo ni Kristo. Lain ba di ay ang napulo kasugo o ang kasugoan ni Kristo? Mao ni pangutana Brother John, akong sublion pagbasa no para sa atong mga kahigalaan nga mo participate sa atong discussion garon, ma-catch up ninyo og naamoy mga tubag diha. So isend dinhi sa among mga number ni Brother John. Pwede gari mo send higala sa ato nga live no. Ani ako basahan pag-usab. Good day. Tinuod ba nga ang napulo kasugo di na tumanon? Ang ato kunong tumanon ang sugo ni Kristo. Pangutana, lain ba di ay ang napulo kasugo og ang kasugoan ni Hesukristo? So mao ni Brother John ang pangutana. So akong ihatag nimo ang unang panahon o niya ato ning tapuson o niya ato ning gihangi usad nga human nimo tubag karon ato na sa paminawan ang ikatulo nga awit ni Ma'am Amy Jane Espinosa. Brother John, By the way, unsa tang oras aron mo and Brother Libby? 9 alas 9 Gis. 9:10. Okay. Ang pangutana mga kaigsunan, tinuod ba nga dili na tumanon ang napulo kasugo kay ang atong tumanon ang sugo na ni Kristo? Kini siya mga kaigsunan, mga panghuna-huna ni sa tao nga didto ba ni sunod ni tuo sa mga teaching sa ilang mga pangulo sa simbahan pero wa na gid mosunod sa teaching dinhi sa Biblia. Ang pangutana, tinuod ba nga dili na tumanon ang napulo kasugo? Dili na tinuod, bakak na. Pamatiiragod ninyo, dinhi akong basahon ha sa The Living Bible sa Lucas Kapitulo 18. Ingon niya sa Lucas Kapitulo 18 versikulo 18 hanggang 21. Tanawa, inyo gid ning hatagan gyud og sapat nga atensyon, seryosohan ninyo kining mga butanga kay ang pangutana tinuod ba? Mao ni ang pangutana, ako gining balikon para nga makakuha mo og linaw o tin-aw nga pagsabot. Tinuod ba nga ang napulo kasugo dili na tumanon kay ang atong tumanon ang sugo ni Kristo? Ingon niya na. Well, ato ning basahon dinyo sa The Living Bible sa Lucas 18 hanggang 21. Akong basahon din Once a Jewish religious leader, ato gini nga bantayan ask him this question, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Dinhi ato laning kuanan og ato i-translate lang gyud sad po ni siya kay naa magoy mga bata nga naminaw shorta. According sa ato nga mga survey, naa gyud mga bata naminaw. Usa sa mga pangulo sa reliyosong pangulo sa mga Hudiyo nangutana kang Kristo may tungod nga pangutana, "God sir, so maayong magtutudlo
Tanawa kung unsa ni ang mga termino sa mga pulong nga gigamit nga maayong magtutudlo. Unya ang pangutana, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong pagabuhaton aron ako makasulod sa gingharian sa langit. This is a very clear. Karon ato kuno ning padayunan pagbasa unsay giingon sa maayong magtutudlo. Do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang gipamalandong may tungod sa imong pagsulti kanako nga ako maayo? Jesus asked him, si Jesus mitubag kaniya. Only God is truly good and no one else. Mauna nga si Kristo nagtudlo og nagpasabot sa tao nga ang atong ilhon nga maayo gyud ang Dios. Na may mga tao nga feelingon kayo nga para nila maayo na gyud sila. Pero gitudloan ta ni Kristo nga only ra gyud ang Dios ra moy maayo o gawas niya ningon and no one else wa nay lain pa. Nagingon din sa 20, but as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the 10 Commandments say. Tanaw ha? You know what the 10 Commandments say. Ang pangutana, tinuod ba nga dili na tumanon ang napulo ka sugo kay ang tumanon ang sugo na ni Kristo? Dili na tinuod. Akong balikan ang gisulti ni Kristo. But as to your question, you know what the 10 Commandments say. Ha? Don't commit adultery. O dili ka manapaw. Mo bitaw ning lausag ning mga butakal karong panahon na. Tungod magud-an ang mga pagtudlo nga wa na nang napulo kasugo. Oh, don't commit adultery. Dili ka manapaw. Don't murder. Dili ka magpatay. Nay mga tao nga nagsalikway sa daaning napulo kasugo, kay ang ila kuno ang sugo na sa espiritu. Tungod kay na sila sugo sa espiritu, mupatay na sila. Tanawa. Kung wa pagyud tay labot aning napo sugo ngano man nga og makapatay ka prisuhon maka. Unyag makaso ka buhi imong gitigbas, kay frustrated murder. Unya kay di na magyud makatabang nimo ang imong gisaligan nga moy musib sa imos kaso musibat ka na lang, tago-tago ka na lang. Kani resulta man ni mga nasupalpal ba ang mga pagtudlo sa tao nga wa na gyud itudlo dinhi sa Biblia. Among ipahinumdom sa inyo kini nga programa nagtudlo ni sa gitudlo sa Biblia ug mahitungod sa napulo ka sugo gitudlo ni Kristo ug ang gitudlo ni Kristo maupod ang gitudlo ni ini nga programa ug ang inyong ginapamatian niya gitudlo sa Biblia. Akong balikan, but as to your question, you know what the 10 Commandments say. Don't commit adultery. Oh, naanis na pulo kasugo. Don't murder. O di ka magpatay. Naanis na pulo kasugo. O niya, naging ni, don't steal. O, dili ka mangawat. Naanis na pulo kasugo. Don't lie. Di ka magsaksi ug bakak. Honor your parents and so on. Tahura ang imong mga ginikanan ug uban pa. Muni, and so on. Ang pangutana, tinuod ba nga dili na tumanon ang napulo ka sugo? Dili na tinuod. Og unya ang tumanon na to ang sugo ni Kristo? Yes, tumanon ang sugo ni Kristo. Og sigon sa inyo nabati, gisugo ni Kristo nga ang mga sugo nga naas napulo ka sugo tumanon. Mo nagingon ni Kristo, ngino Hesus Kristo, you know what that commandments say. Usa sa mga gipadako diha sa hunahuna sa mga tao, kanang gingon wa manggoy makatuman ni anang napulo kasugo. Wa kunoy makatuman. Pero si Kristo samtang ginganlan niya nagingon siya nga and so on. Ug uban pa sa 21 pamatian ninyo. The man replied, ug ang tao mitubag, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na ning gituman ang tanan nga mga kasuguan sukad pa sa akong pagkabata.
Nya moingon mong way makatuman ing napulo ka sugo. Nahinumdum ko dinhi sa Sindral. Wa pa nimo close ang Sindral. Ang ilang HR diha nagpatawag sa nagalinlaing mga relihiyon. Kay kuno Bible sharing. Ang kining gitawag og balay sa kahayag, wa kasabot og unsay Bible sharing kay sila ramang anak og amahan pastor. Unya pag-ingon gyud, nga pangutana mo, pastilan, porting uwawa gyud in town. Kay nangutana ko, inyong gihisgutan nga way nakatuman anang napulo kasugo, kinsa may ma-blame ni ana, kinsa may mabasol? Ang tao nga dili magadihan na matuman o ang Dios nga siya magyud nagsugo nga tumanon ang napuo sugo? Honest to goodness, ang mata sa Dios nagtan-aw, naibalo siya. Ang tinuod pagasulti, amahan og anak, wa gid tayo kalimutas pagtubag. Wa pagid unta to ipangagda ang snacks, gitabunan pa to, butang lag-abli, nangaon naglargo. Wa gani mapasalamati ang snacks. Kinibunga ni sa mga bakak nga mga doktrina nga gialkontrahan sa yawa pagayo ang doktrina sa Dios. Kining inyong gipaminaw karon mga kaigsunan, doktrina nga iya sa Dios, dili doktrina nga iya sa tao, lalong-lalo na dili ni doktrina nga iya sa yawa. Karon, kung imong tan-awon gyud gipamulong ng daan ha, sumala sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 10 nag-ingon, kay bisan kinsa nga magatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan nakalapas siya so sa kabahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. Timan ilang nga usa lang gani kakasuguan ang imong gilapas, nahimo kanang malinapason sa tanan. Kapag ang tao dili na motuman sa kasuguan, unsa may gipamatuod ni ana sa balaang kasulatan. Balikon ako, kapag ang tao'y dili na motuman sa kasuguan, unsa may gipamatuod ni ana dinhis balaang kasulatan. Atong tanawon sumalas ng Juan 2:4 nag-ingon, siya nga magaingon ako nakaila kaniya, apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Sa inyong pagpatalinghog karon sa pulong sa Dios, wala ba manlimbawt ang inyong balhibo? Wala ba mo makonsensya nining seryoso nga butang nga gisultis balaang kasulatan? Siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang masugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Wala ba mo mabalaka sa igisultis balaang kasulatan? Bakakon ug walay kamatuoran ang tao nga wa na magsunod sa kasuguan. Unya okay ra mo nga sa inyong pagsimba, sa inyong pagtuo, sa inyong pagpangalagad sa Ginoo, sa inyong pagampo sa Ginoo, okay ra mo ni ana nga mga bakakon mo ug wala mo'y kamatuoran tungod kay wa ninyo sunda ang kasuguan. Karon kung atong tan-awon pagayon, bakakon ug walay kamatuoran atong paladman, diin manigikan ang mga bakakon ug kinsa man ang amahan sa bakak ug kinsa ang mga anak sa amahan sa bakak. Kung atong basahon ang Juan 8:44 nagingon, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, kay ang yawa bakakon man sukad pa sa sinugdan. Unsa di ay ang amahan? Unsa di ang yawa? Satan is the father of lies. Siya ang amahan sa mga bakak. Kung maghisgot kag amahan, nagpasabot na ay anak. Kay naay bana, dili amahan. Naay asawa, dili inahan. Nganuman, wa man mga anak. Pero ang gihisgutan dinhi, nga si Satanas mao ang amahan sa mga bakak. O kay amahan, naa siya'y mga anak. Kinsa maning mga anak sa yawa, kadtong mga tao nga wa magtuman sa kasuguan. Akong balikan, noong Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya, apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Diin kinigikan sa yawa, kinsay amahan sa bakak ang yawa, kinsay mga anak sa yawa ang wala magsunod sa kasuguan, kini Biblia niya. Ang amo mga kaigsunan og sa kuan pa harap-harapan na lani prangka-prangka kay kanusa pa man ninyo mahibaw-i ang kamatuoran.
Wala na'y panahon pa nga itago-tago, iligoy-ligoy pa ang pagsultis kamaturan dinhis kahanginan. Kay panahon na gyud unta nga kamo kadanagan, panahon na gyud unta nga kabadbaran mo sa gapos niya ng mga sayop nga mga pagtudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan. Unya, baka kun walay kamaturan. Ang amahan ang yawa, ang wa magsunod, anak sa yawa. Unya, nagunahuna, magidsagpon mo nga anak mo sa Diyos. Pero kung ang Biblia mo'y pasultion, anak sa yawa. Unya, naging walay kamatuoran. Kinsa maning kamatuoran? Juan 14:6, naging si Kristo, I am the way, the truth, and the life. Si Kristo ang dalan, ang kinabuhi, o ang kamatuoran. Kapag ang tao wala magsunod sa kasuguan, bakakon, unya walay kamatuoran, meaning Christian without Christ. Naghuna-huna ka nga Kristohanon ka, pero wa kay Kristo. Nga naman, wa man ka magsunod sa kasuguan. Kung inyong gihuna-huna nga sundon ang kasuguan ni Kristo, nagsugo man si Kristo nga tumano ng mga sugo, naas na pulo kasugo niya, nga nung di magin mo musunod. Anto magin mo musunod sa inyong mga pangulo sa simbahan. Mga kaigsuunan, panahon na gidunta, kung sa Tagalog pa, ito na ang tamang pagkakataon na dilatin niyo ang inyong mga mata at ituwid niyo ang mga maling landas sa inyong buhay. Nga naman, tungod kay dili sa tanang panahon gi-offer sa Ginoo ang kahigayonan alang sa kaluwasan. Pag sira unya sa adlaw sa kaluwasan, wa ka nagkinabuhi og kaluwasan, unsaon nimo ang pagkaluwas? Ug unya sa diha nga moabot na ang kinutuban sa imong kinabuhi, wa pa nimo sunda og unsay gisugo sa Ginoo, ang kabubuto sa Ginoo, unsaon man nimo pagkaluwas? Si Kristo nangutana nga kining pangutanaha dili ni para sa tanan, para lang ni adtong mga tao nga wa magsunod sa kasugoan. Tanawa Lucas 6:46, nagingon si Hesus, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Mao ni ang pangutana sa atong Ginoong Hesus. Nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Taliwala ba sa mga pagampo? Taliwala ba sa mga pagsimba? Taliwala ba sa mga pagpangalagad? Taliwala ba sa pagtuo? Garantiya ng maluwas ka? Pamatii ang ipamulong ni Kristo sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21. Nagingon si Hesus, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Tanaw ha, dili tanan nag-ingon Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton samahan sa langit. Unsa may kabubuton samahan? Salmo 48, ang kabubuton samahan mao ang iyang mga kasuguan. Ug unya sa adlaw sa katapusan hingala sultihan tamo according to the Bible. Daghan ang madisappoint, daghan ang mga bigo kay ilang gituohan nga sila maluwas tungod kay ginahuna nilang Kristohanon sila. Pero di ay mga laglag sila. Tanawa, Mateo 7:22 nagingon, niadto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Og among gipagula ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Og nakahimo kamig daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Imong mahuna-huna nga kini sila suod na gidunta kaayo nga Ginoo. Nga naman, mga propesiya, mga pagpanagna, nahimo nila, ginamit ang pangalan sa Diyos, pangalan ni Kristo. Mga ginamit ang pangalan ni Kristo, gihinginlan ang mga daotang espiritu, ang mga panuay. Dahil rebuke in the name of Jesus. Ilang gi-rebuke. Patuo pod ang mga demonyo. Unya, pinaagi sa pangalan sa Ginoo, gihimo nila ang daghang mga milagro. Sultihan ta mo higala dinis kanginan, sa makadaghang higayon akong natagamtaman ang gihimo nga milagro sa Ginoo sa akong kinabuhi. Apan bisan kausa, wa gid na mahitabo nga ako nakahimo og milagro. Ngano man? Dili patingali panahon. Ug kinsa may naghuna-huna nga kining mga tawana dili kasuod sa Ginoo nga gihimo ang mga milagro, gihinginlan ang mga panuway, pinaagis pangalan sa Ginoo.
Tanawa, Mateo 7:23 nagingon, og niadto unyang adlaw, magaingon ako kanila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan, kay wa ko kamo igkaila. Nganong dautan manis atubangan sa Ginoo? Kay sumala sa 7:21, wa sila magsunod sa kasuguan sa Ginoo. Ang ilang gipatalinghugan, ang mga pagtudlo o mga doktrina sa ilang mga pangulo sa simbahan, pero wa nila sunda ang gitudlo o doktrina. Dinis bala ang kasulatan. Nan, sundon magkahadi ay ang sugo ni Kristo. Sugo man na ni Kristo nga tumanon ang napulo ka sugo. Ano di magintaan na mo sunod? Pamatiiragon ninyo ang gipamahayag ni Kristo sumala sa Mateo 5:17-18. Unsay gisulti ni Jesus? Ayaw kamo paghuna-huna. Amot og ngano sa ning atong mga kaigsunang uban. Naghuna-huna masad. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan, kundili mianhi ako dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Tanawa, miunsa si Kristo sa kasuguan, mituman. Pamatii ang Juan 10:27 ingon si Kristo, ako nakaila sa akong mga karnero og sila nakaila kanako og nagsunod kanako. Ang mga iya ni Kristo nagsunod kang Kristo. Nan sa 5:17 sa Mateo nangyong si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako miani aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako miani dili sa pagbungkag ni kundili sa pagtuman niini. Na nag-ingong mas Kristo ang iyang mga karero nagsunod niya. Si Kristo nagtuman man di ay sa kasuguan. Unya ang nag-angkong Kristohanon wa. Kung ang mga iya ni Kristo nagsunod kang Kristo, meaning nagsunod sa pagtuman sa kasuguan. Unya, kining wa magtuman sa kasuguan, kang ginsa maghaan ng karnero. Mga kaigsonan, mamalandong ta. Mag-isip-isip ka. Nga naman, tungod kay ang panahon, talitapos na. Niya pamati ang ipamulong pa ni Kristo sa 18, matod pa ni Kristo. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Timani ang gisulti tinuod, ha? Di na gani ang tao mo tuog tinuod. Sigurado yun na, anto na tuo sa sayop. Ingo si Giniso, sa pagkamatuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan, walay pagasayluan, bisan o sa kakudlit o sa katulpok, hangtod nga ang tanan matuman. Mautong ning ingon tong mga tao nga nangutana kang Kristo. Kanang tanan, ako na nang gibantayan sukad pa sa akong pagkabata. Nga naman, kay samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan, walay pagasayluan, bisan o sa kakudlit o sa katulpok, hangtod nga ang tanan matuman. Mga kaigsunan, nasayod ba mo og ngano nga nidaghan ang sala sa kalibutan? Nasayod ba mo kung ngano nga nidaghan ang pagkadautan sa kalibutan? Kung imong basahon ang Isaias Kapitulo 24, versikulo 5, ang yuta na hugawan tungod kay gilapas sa mga tao ang balaod sa Dios. Muna nga kung dunay pundok karon nga wa na magsunod o magtumas kasuguan, apil na sa paghugaw-hugaw sa kalibutan. Og unya kung atong tan-aw nunta nato ang balaang kasulatan, hilabihan katinaw kining mga butanga nga usa kini kapag pasipala sa kasuguan sa Dios, og tungod ni ana mga kaigsunan, gusto sa Dios nga kuhaon mo gikan ni anang sayop nga dalan, og karon panahon na napaabot sa inyong dalungan ang mga pulong sa kamatuoran. Og tungod ni ana hinumdumi nga ang kalibutan nagdaghan ang sala tungod sa paglapas sa kasuguan. Kay ang paglapas sa kasuguan mauman ang sala. Pamatiiragod ko ning gisgutan sa nahaunang Juan Kapitulo 3 versikulo 4, ingon niini ka hayag ang sulti mga kaigsunan sumala sa nahaunang Juan Kapitulo 3 versikulo 4, pamatian ninyo kung unsay gisulti dinyo. Kung basahon sa Juan 3:4, then 8 ang giingon dinyo. Si bisan kinsa nga nagpakasala, nagalapas sa sugo sa Dios. Ang unsay paglapas, unsay sala, ang nagalapas sa mga sugo sa Dios niya. Kay ang sala mauman ang pagkamalapason sa mga sugo sa Dios.
Ang sala di ay mao ang paglapas sa sugo. Mo na hinungdan nga daghan ron, nga nagpakasa, hilabihan kadautan sa kalibutan tungod kay ang tao nagmasinupakon sa kasuguan sa Dios. Kay ang sala mo ang paglapas sa sugo sa Dios. Karon, sumala gyud sa klaro nga gisulti sa Biblia, Pamatian ni 8. Apan ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala sa 4 unsay gisulti, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo, kay ang paglapas sa sugo mao man ang sala. Ang sala mao ang paglapas sa sugo. Karon nagisgutan dinhi, apan ang tao nga nagpadayon sa pagpakasala, meaning nagpadayon sa paglapas sa sugo, akong basahon naging rin, iya ni Satanas. Kay si Satanas nagpakasala sukad pa sa sinugdan. Unsay pagpakasala? Ang paglapas sa sugo. Kang kinsa na, iya ni Satanas. Unya, magsigi kag huna-huna, alive, alive, alive forevermore. When Jesus is alive, alive forevermore. Gisayon nang ka. Naghimaya kas Ginoo kunuhay. Pero kinsa man di ay ang nanag-iya nimo? Si Satanas. Nganuman, naglapas kas kasuguan sa Ginoo. Apan ang tao nga nagsunod sa kasuguan sa Ginoo, according to the Bible, dili ni ingon nga self-proclamation, Biblia ni. Dini sa the Word of God, gihisgutan ninyo sa 14:12 sa pinadayag na gingon, busa kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagatuman sa iyang mga sugo. Kang kinsa ang tanawa akong balikan, busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Mga unsa? Di ini i-address sa mga katawhan sa Dios. Kinsa man ang katawhan sa Dios? Akong paday nagbasa, nga nagatuman sa iyang mga sugo og nagtuo kang Hesus kinahanglan nga magmainantuson kamo. Kang kinsa kining tawo, mga taong nagtuman sa sugo sa Dios? Mga iya sa Dios, ang katawhan sa Dios nagtuman sa sugo sa Dios. Karon kay wa mo magtuman sa sugo sa Dios, ang katawhan sa Dios nagtuman man sa sugo sa Dios, makapaduda kung kang kinsa mong katawhan. Pero aron masiguro nga mahimot ang katawhan sa Dios gisulti. Kamo nga mga katawhan sa Dios nga nagbantay sa sugo sa Dios, aron masiguro nga mangin katawhan ta sa Dios, atong tumanon ang kasuguan sa Dios. Mga kaigsunan, dili na gyud unya mo makamahay pa sa adlaw sa katapusan. Tungod kay inyong nabati ang lunsay nga kamatuoran nga pulong sa Dios, nga walay simbog, walay sagol sa mga tinawhanon nga mga panghuna-huna o mga pagtudlo. Kung imong tan-aon ang buhat di Juan 17:17, balaana sila pinagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Ang inyong gipatalinghugan karon pulong sa Dios, o kay ang pulong sa Dios kamaturan, sa laktod pagkasulti inyong gipamatian ang kamatuoran. Og mga kaigsunan, kinsa ning kamatuoran? Hawan 14:6, si Kristo. But ipasabot na minaw mo, na mati mo kang Kristo. Mo nang gingon ni Kristo sa Juan 10:27, ang akong mga karniro nagpatalinghog kanako og sila nagasunod kanako. Busa mga kaigsunan, dili basta-basta ang mga butang nga imong nadungog og nabati karong buntaga. Mga butang kini alang sa imong ikaluwas. Kung imong basahon ang Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling. Dili ba ni buling nga maligo ka imong sigag kuskus, bubuag tubig sa diha nga naglapas tas kasuguan sa Dios, nahimutang hugaw og bulingon sa atubangan sa Ginoo. Ang Dios wala gyud magtugot sa tao nga ang tao magpadayon sa pagpakasala. But pasabot magpadayon sa paglapas sa sugo. Busa ningong busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala ang pulong sa Dios nga imong gipamatian karon, dawata og tumana kay matud pa arang makaluwas sa inyong mga kalag.
Balikan nato ang gipamulong ni Kristo, Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa man nga naa sa langit. Mabuhay kahigala. Sa dili pa si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpatin-aw aning mga bayna ato mamina o sa tag usa ka mensahe sa awit gikan ni Miss Espinosa. Okay, ma'am, it's your turn. Is the face that I see in the mirror the one I want others to see? Do I show in the way that I walk in my life the love that you've given to me? My heart's desire is to be like you. You know that I do all I am. Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love and your grace? Do I reflect who you are in the way I choose to be? Do they see Jesus? Jesus in me? It's amazing that you'd ever use me, but use me the way you would. Help me to hold out a heart of compassion and grace, a heart that your spirit feeds. My heart's desire is to be like you. You know that I do all I am. Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love and your grace? Do I reflect who you are in the way I choose to be? Do they see Jesus? Jesus in me? Now I wanna show the world who you are, the reason I live and breathe. So you'll be the one that they see when they see me. Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love and your grace? Do I reflect who you are in the way I choose to be? Do they see Jesus?
Okay, daghang salamat ma'am. So padayon ta higala ngadto sa nahano alang sa pagpahatag og tubag sa pangutana. Pero sa dili pa day ato sa nga ihatag no kining request nga kanta Kanus Apa. So ato sa ning paminawan kining awit nga gipangayo ni sa atong tigpaminawan. Okay, kuan man ni ato na play. Wa man ni lyrics sa ato ning tanawon karong taod-taod no. Ang Kanus Apa. Okay, ato ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. So manghinaot mi nga alang sa nangutana inyong masabtan higala ang mga tubag nga among ihatag karong buntaga. So manindot ang pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ang pangutana higala naghisgot og kasuguan. Ako ning sublion pagbasa ang pangutana. Okay, nirang pangutana ingon sa dinhi ang napulo kasugo dili na tumanon ang ato kunong tumanon ang sugo ni Kristo. Lain ba di ay ang napulo kasugo o ang kasugoan ni Kristo? Mao ni pangunahuna sa uban nga ang napulo kasugo lahi sa kasugoan ni Kristo. So daghang nagunahuna ana ang napulo kasugo sugo daw sa amahan niya si Kristo pod aduna pod siya iyang kaugalingon sugo o ang sugo ni sa amahan sa hunahuna sa uban dili na ipatuman sa panahon ni Kristo. Muna nga daghang kay naghunahuna ni ana mga higala. So inyong na dunggan ang mga tubag nga gihatag ni Brother John mahitungod sa kasuguan. So manghinaot na higala nga karong buntaga inyong masabtan ang mga gipang sulti sa balaang kasulatan about sa kasuguan no. Manghinaot mi nga aduna na mo'y mga ideya nagkasumpaki ba di ay ang kasuguan ni Kristo o ang kasuguan sa amahan sa langit. Okay, ato sa ning paminawon kining awit. Gitawag ka amalibad ang imuha matud ni mo ugma dili karon kay bisika sa panahong giagda ka Pamatay wala ka na
Igsoon ko kanus apa mualagad ka. Unya na wala na'y ginhawa. Hinumdumi ang panahon nga jutay na. Igsoon ko kanus apa. Igsoon ko kanus apa mualagad ka. Unya na wala na'y ginhawa. Hinumdumi ang panahon nga jutay na. Igsoon ko kanus apa. Igsoon ko kanus apa mualagad ka. Unya na wala na'y ginhawa. Hinumdumi ang panahon nga jutay na. Igsoon ko kanus apa. Ini ang pangana. Okay, adto ta higala sa pagpadayon, no? So, adto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana mahitungod sa kasuguan. Kaya ang uban nagunahuna nga ang kasuguan sa amahan lahi sa sugo ni Kristo. Sabot lang pasabot nga ang napulo kasugo kay sugo man kuno sa amahan, wala na isugo ni Kristo kay si Kristo naghimo og laing sugo. Ato nang tanawon karon higala. Ato sa ning lilion makadiyot no ang ato nga screen murag ni ay bag-o nga nakita nato. Niya si Marlon Federicos ang nagsulat sa napulo kasugo sa papan nga bato. Di ba kamot man sa Dios? Si Kristo di ba Dios man? Sahi badi ay mga igsuon og sa tanang naminaw. Niapod si Alma Mahait, maayong morning sa tanan. God bless. God bless you always. Okay. Ang kumon pangunahuna sa uban nga wa na magsunod sa napulo kasugo tungod lagi kay wa na kuno isugo ni Kristo ang napulo kasugo. Pero atong tanawon kung si Kristo higala gibungkag ba di ay niya ang sugo nga gisulat dito sa papan nga bato. Gibungkag ba niya? Sa Mateo 5:17, matod pa ni Ginusos, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Kung sabay gipasabot ni Kristo, katong kasuguan nga diha na. Ingon siya, ako mianhi dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman ni ini. Wa bungkaga ni Kristo, siya yun mismo ang namulong ana. Nagtuman pa gani siya. Dayon sa 18, na siya garantiya nga gisulti, nga matod pa niya, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Di pasabot ni Ginusos
Ingon siya nga sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit og yuta, naapay langit karon, naapay yuta, ingon siya walay pagasayloan sa kasuguan, di man gani pwedeng sayloan, sayloan ang kasuguan, niya wag tango na gyud ang napulo kasugo. Si Kristo namulong ana, ingon siya way sayloan sa kasuguan, bisag usa ka kudlit o sa katulpok, hangtod nga ang tanan matuman. So wa di ay bungkaga ni Kristo ang kasuguan, naa di ay kay gituhan suban ang napulo kasugo sugo sa amahan. Sa Juan 15:10 gaingon si Ginosos, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, kabmo nagapabilin sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan, ug ako nagapabilin diha siyang gugma. Nag-ingon si Ginosos nga maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Nagpasabot nga wa di ay bungkaga ni Kristo, nagtuman siya og sa iyang panahon iyang gisugo nga ipatuman ang napulo ka mga sugo, mga higala. Gibasa to ni Brother John kaganiha ang The Living Bible, ang sa Luke chapter 18 verse 18 and 20. Usa ka relihiyosong pangulo nangutana kang Ginosos, unsay angay nakong buhaton, unsay akong buhaton aron makasulod ko sa ginharian sa langit. So munay pangutana, unsay akong buhaton aron makasulod ko sa ginharian sa langit. Ang tubag ni Ginosos ingon siya, nasayod na ikaw kung unsay gisulti sa napulo kasugo. So nag-mention ang Biblia, mato pa Ginosos, nasayod na ikaw kung unsay gisulti sa napulo kasugo. Dili ka magpatay, dili ka manapaw, di ka mangawat. O niya, gisulti pasunahan nga tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan og uban pa. So kanang word uban pa, nagmention si Kristo og pipila ka mga sugo sa napulo ka sugo og nagisgot siya og uban pa. Sa ato pang uban pa nga wa ni hisguti diya sa Ten Commandments. Mo nay tubag niya ni adtong usa ka relihiyosong pangulo nga nangutanas atong Ginoo kay kinindawhanan nagtuo naman ni kang Ginosos. So ang kulang nila ang pagtuman. So ang pangutana, unsay buhaton nako aron makasulod sa ginharian sa langit. Ang tubag ni Kristo, nahibaw naman ka kung siya gisultis na po kasugo. Kanya giminsyon niya mauna mga sugua, siya uban pa. So munay angay buhaton sa usa ka tawo nga adunay pagtuo kang Kristo, kinahanglan iyang ipakita ang pagtuman sa napulo kasugo. Si Kristo tinuod nagmention si Ginoong Kristo og kasuguan sa gugma. Sumala sa atong mabasa mga higala, si Kristo naghisgot og bag-ong sugo. Ang gimensyon ni Kristo makita nimo na sa nakasulat sa Juan 13 versikulo 34. Naghisgot siya og bag-ong sugo, pero kining bag-ong sugo naghisgotan ni Kristo nga kasuguan sa gugma, nga mini bagong sugo kasuguan sa gugma. Sa unang Juan 2:7, nag-ingon po San Juan, matod pa ni Ginosos nga ingon siya, ang bag-ong sugo nga akong gisugo kaninyo, karaan na kining sugua, diha na kaninyo sukad pa sa sinugdan. Ang bag-ong sugo di ay nga gisgutan ni Kristo nga kasuguan sa gugma. Ingon siya, karaan na ning sugua, diha na kaninyo ni sukad pa sa sinugdan. Gayon ng otso, bag-o lang ning sugua, alang ni adtong mga tao nga bag-o pang nahanaw silang hunahuna ang kangitngit. Katubag mo pa'y pagkasabot ba? Ang ilang pangunahuna bag-o, pero ingon si San Juan, karaan na oy, diha na ni kaniadto pa kining kasuguan sa gugma. Unsa man ning kasuguan na higala? Gisaysay gini specific sa Mateo 22:37 ngadto sa 40. Nangutana ang usa ka tawong batid nga magbalaod, ingon siya, unsay labing dakong sugo sa
sa kasuguan. Ang tubag ni Ginosos, higugmaon mo ang Dios sa tibok mong kasing-kasing o sa tibok natong kinabuhi. Ingon si Ginosos mauni ang una ug dako nga sugo. Ang ikaduha, sulusama ra niini. Higugmaon mo ang imong isigataw sama sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mauning duha ka dagkong sugo nga gisugo ni Kristo. Unya ang pangutana, wa ba din niya na po kasugo? Atong continue basa. Gayon siguro sa 40. Og niining duha ka dagkong mga sugo nagasukad ang mga kasuguan. Kanang mga kasuguan gipasabot ya ang napulo ka sugo. Ang duha ka dagkong sugo mahigala nahimong container sa napulo ka sugo. Ang napulo ka sugo gitingop din duha ka dagkong sugo. May hinungdan nga ang napulo ka sugo gisulat man sa duha ka papan nga bato. Ang unang papan na kung imo tong sumarihon paghigugma to sa Dios, ang ikaduhang papan nga bato paghigugma ngadto sa sigataho. O, klaro mo na, wa naman tayo igong panahon sa pagsaysay na. Pero nag-ingon si Ginosos, niining duha ka dagkong sugo, nagasukad ang kasuguan. Pangutana, mga higala. Tinuod ba ang gisulti ni Kristo nga diha na kining sugua karaan na? Sumala sa itong mabasa sa 6:5 sa Deuteronomio. Mabasa da higala nga nag-ingon ang atong mabasa, higugmaon mo si Jehova sa bugos mong kasing-kasing. Sa bugos na itong kinabuhi. Mauni, diha na din daan sa daan tugon pa ang gisugo ni Kristo nga nagisgot og bag-ong sugo kasuguan sa gugma. Gisulti ni nag-otro bag-o pero karaan na daini. O niya, ikaduha sa Levitico 19:18. Ang atong mabasa diya, higugmaon nimo ang imong silingan sama sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mauni gimensyon ni San Juan, karaan ning suguan diha na ni kaniadto pa. Tinuod jud higala. Diha na ni bag-o lang ni adtong tawo nga karon pa nakahibaw sa kamatuoran mahigala. Mauni giingon ni Ginosos, niining duha ka dagkong kasuguan mao kini gisukaran sa mga kasuguan. So nagpasabot nga ang kasuguan samahan maorasad gihapon ang kasuguan ni Ginoong Kristo. O gani niingon si Santiago, ang maglapas sa Santiago 2:10, ang maglapas ugo sa kasugo gikan sa kasuguan samara nga nahimo siyang malinapason sa tanan. Dili pwede dieng kuwaan ang 10 Commandments kay ang paglapas ugo sa samaras na lapas nimo ang daghan higala. Ang hinungdan bitaw nganong nakasala ang tao tungod kay naglapas sa sugo. Kay sa unang Juan 3:4 ang atong mabasa diha nga ang pagpakasala maoy paglapas sa sugo mga higala. Karon makasala pa ba ta? Makasala ta oy. Nganong makasala man ta? Kay naaman ang napulo ka sugos Ginoo. Makasala ta. O niya ang pangutana, kung makasala ta kisa may manag-iya nato sa diha maglapas sa sugo. Ang Dios ang yawa. Sa unang Juan 3:8 dinhi sa ang pulong sa Dios nga Biblia nga version ng atong mabasa ingon dinhi, kadtong nagapadayon sa pagpakasala iya ni Satanas kay si Satanas nagpakasala man sukad pa usab sa sinugdan. Gipahayag sa balaang kasulatan kadto daing mga tawo nga wa moundang ba kadtong nagpadayon sa pagpakasala, nagpadayon sa paglapas sa 10 Commandments mga higala. Gaingon ang Biblia, iya ni Satanas. Nagtuo ang uban nga nana sila kang Kristo. Naluwas na sila pinaagis pagtuo kang Kristo, pero wa na nagtuman sa sugo. Kay wa man nagtuman sugo, nagpasabot nga nagpadayon pagpakasala. Unsay gimensyon sa Biblia, iya ni Satanas. Nagdahumta nga iya na tas Ginoo, pero ang tinod pagkasulti ang nanag-iya nato maudi ay si Satanas mahigala. Kisabay naghandom nato rubuntaga nga panag-iyaho ni Satanas. Wa tili usa nato. Ang atong gihandom gusto gyud ta nga mahimong iyas Ginoo. Hinungdan
ang Biblia nagsulti din nato, mailhan dinhi kung kinsa ang anak sa Dios o kinsa ang anak sa yawa. Ang anak sa Dios ning undang pagpakasala nagpasabot nga nagtuman, ang anak sa yawa nagpadayon sa pagsupak sa balaod. Sige na tambasaw no, sa unang Juan 3 9 og 10 ang 8 matutong gibasa ganiha. Ang tao nga nagahimog ang tao nga nahimong anak sa Dios dili na siya magpadayon pagpakasala, kay ang kinaes sa Dios ana kaniya, og tungod kay ang Dios mao ang iyang amahan, dili na siya mahimong magpadayon pagpakasala. Sa ingon ini, maila kung kinsa gayod ang anak sa Dios o kinsa usab ang anak di Satanas. Pinaagi ni napulo kasugo higala, dinhi maila nato kung kinsang anak sa Dios. Ang anak sa Dios, sumarastong gibasa, nagtuman sa sugo kadtong ning undang pagpakasala. Pero ang anak sa yawa, kadtong mga tao nga nagpadayon pagpakasala. Higala, karong buntaga, atong desisyonan ng atong kinabuhi. Ang napulo ka sugo, dili lahi sa sugo nga gisulti ni Kristo. Si Kristo nag-mention og 10 commandments, mga higala, nga tumanon sa tao nga adunay pagtuo niya. Sa Roma 3:31, gaingon si San Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo? Palayo ka na, ato hinuong ipabarog ang kasuguan. So diha sa atong pagtuo kang Kristo, mga higala, nagtuo ta niya, ato ding ipabarog ang kasuguan, di nato wag tangon. O niya, mingon tang wa na po kasugo na, oy. Sa pagtuo, ipakita nato ang pagtuman sa sugo, kay ang pagtuman munay gi-require nga buhat sa pagtuo. Kay sa Santiago 2, mahigala, naghisgot Santiago nga patay ang pagtuo kung wala kini binuhatan. Ang binuhatan nga gikinahanglan sa pagtuo aron makita ang atong pagtubuhi, mga higala, kinahanglan kita nagatuman usab sa napulo kasugo, kay maunay paagi nga ang tao nakalikay o nakaundang sa pagpakasala. Si San Pablo nag-ingon sa unang Timoteo 6:14, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kinis buling og sa mapagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Higala, nagtugon San Pablo nga atong bantayan ang sugo hangtod sa pagbalik ni Kristo. Nganong gitambagan man ta ni San Pablo, ni ana patumanon ta sugo kay mao nay paagi paglikay pagpakasala, kay San Pablo naghandom nga makauban ta uban sad kan San Pablo sa pagbalik ni Hesus ngadto siyang ginarian. Sanglit na ingon si Hesus sa Mateo 7:21, dili ang tanan magatawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit, kundili ang nagatuman sa kaubuton sa akong amahan nga naa sa langit. So hinaot pa ang Dios, magpanalangin kanato ning sayos kabuntagon nga unta kitang tanan makabaton og gugma sa pagkamasnulundon sa kaubuton sa Ginoo. Kay nga handom sa Ginoo higala, kitang tanan mga luwas og makapuyo siyang ginarian. O sa di pa nato hingpit tapuso natong tulamanon, ania ang atong theme song ni atong hangyoon si Brother John alang sa closing prayer. Okay, mga hingala, mag-ampo kita. Among dalang panan o nga kagagahong nga Diyos nga naka sa turunos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong mga pulong nga napaabot sa igdulungog sa tanang mga nagpaminaw.